Do we approach God with the simplicity and trust of a child? Or are we weighed down by pride, doubt, and sense of entitlement? Do we value others as God does? Or do we make judgments based on worldly standards? Mga igsoon, welcome sa atong palandong, ang inadlaw nga pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Father Jason Paconla, Parochial Vicar sa Our Lady of Mount Carmel, Lutupan, Toledo City. Ang atong ebanghelyo karon kinutlo gikan sa ebanghelyo ni Mateo, chapter 19, verses 13 to 15. Diin adunay mga tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron iyang ikatapion o iyang panalanginan. Apan gibadlong sila sa mga tinun-an ni Hesus. Ang reaksyon sa mga tinun-an sa pagpahilayo sa mga bata nagpakita sa kasagarang kinaiya sa tao nga unahon kadtong mga inila o sikat. Apan ang pagbadlong usab ni Hesus nagpahinumdom kanato nga sa mata sa Dios ang matag tao bililhon. Ilabi na kadtong mapaubsanon ug nagsalig sama sa mga bata. Kini atong ebanghelyo usa ka panawagan alang kanato nga susihon kun sa unsang paagi kita muduol sa Dios ug sa uban. Do we approach God with the simplicity and trust of a child? Or are we weighed down by pride, doubt, and sense of entitlement? Do we value others as God does? Or do we make judgments based on worldly standards? Dugang pa ang aksyon ni Jesus sa pagpandong sa iyang mga kamot ngadto sa mga bata ug pagbendisyon kanila nagpakita sa iyang lawom nga gugma o pag-atiman sa mga mahuyang o inosente. Kini usa ka pagpahinumdom nga ang Dios dili halayo. Siya nagtinguha nga maduol kanato sa pagpanalangin kanato o sa paglakaw uban kanato sa tibuok natong kinabuhi. Amen.